mag-ampok kitang tanan. Among balaan og maluluon nga Amahan, Dios nga nahigugma kanamo, nagpasalamat kami kanimo bisan dihang kami naisalaag gikan kanimo. Og nagpuyo sa sala, gipakita mo kanamo ang kaluoy, ug sa wala pa kami makaila kanimo, gihugma mo kami aron maluwas kami. Gipadala mo ang Ginoong Hesus, gikuha niya ang tunglo og paghukom nga angay kanamo, ug pinaagi sa bilhong dugo ngayang giula sa krus. Gihugasan niya ang tanan namo mga sala hangtod sa kahangturan. Tungod sa iyang dakong grasya, dili na kami moatubang pag-usab sa paghukom o paghusay. Nagpasalamat kami kanimo alang niining katinghalahang grasya. Ginoo, nagpasalamat gayud kami kanimo sa pagtabang kanamo nga masabtan ang imong kahibulongang grasya ug sa pagtugot kanamo nga makadawat sa kaluwasan pinagi sa pagtuo aron maangkon namo ang kinabuying dayon ug ang mahimayong paglaom nga makasulod sa imong gingharian. Niini higayuna kami nga gitubos pinaagi sa bilhong dugo sa Ginoo, nagtigom sa imong presensya aron daygon ang imong dakong grasya ug tugma tun-an ang imong pulong ug makig-uban kanimo sulod niining balaan nga katiguman. Ginoo, ug nagtuo kami nga bisan karon ang Ginoo aniya uban kanamo. Ginoo, palihog tan-awa ang matag usa kanamo, kupti kami gamit ang imong maluluon nga mga kamot ug hingpitang hulmaha kami pinaagi sa imong grasya, sa imong pulong ug sa gahom sa Espiritu Santo. Giyahi kami aron ang nahabilin namong kinabuhi dili mawalay pulos sa imong atubangan ug tabangi kami nga makapuyo sa kinabuhi nga takos isip imong mga anak ug samtang hapit sa magsugod ang summer retreat. Kinasing-kasing kaming nag-ampo nga daghang mga kalag ang madala ngadto sa Ginoo ug nga ang imong dakong buhat sa kaluwasan mahitabo pag-usab. Palihog gamita kami nga tanan sa epektibong paagi sumala sa imong kabubot alang niining bulahaton. Niining katapusan ng mga adlaw, samtang nakaduol na ang adlaw sa imong pagbalik. Palihog tudloy kami sa klase sa kinaiya nga angay kanamo sa imong presensya. Hopti ug giyahi kami pinaagi sa imong pulong ug sa gahom sa balaang espiritu. Palihog ubani ang tanang mga iglesia sa tibuok nasod ug sa tibuok kalibutan. Bisan sa mga panahon sa kalisdanan, ubani ang tanang mga igsuon nga dagbarog sa ilang pagtuo ug nagsangyaw sa ebanghelyo. Tabangi sila pinaagi sa imong grasya sa imong pulong ug sa gahom sa balaang espiritu aron ang mas dakong bulaton nga imong gitungha matuman gayud niining katapusan ng mga adlaw. Palihog hinaot nga ang balaang espiritu bigaya kanamo niining higayuna. Nagampo kami niini sa ngalan sa Ginoong Hesus. Amen. Ayan nato ang atong mga Biblia sa Marcos Kapitulo 2, versikulo 1. Marcos Kapitulo 2, versikulo 1, taman versikulo 12. Marcos Kapitulo 2, versikulo 1, hangtod Kapitulo 12. Basahon ko kini. Ug sa misulod siya pag-usab sa Capernaum sa tapos ang pila ka adlaw, gidungog na siya didto sa balay ug gilayon nanugok ang panahon sa mga tawo kani hangtod nga wala nay kasudlan bisan pa sa haduol sa pultahan ug iyang gisulti kanila ang pulong. Ug miabot kaniya ang mga nagadala sa usa ka tawong paralitiko nga gihayungan sa upat ug kay wala sila makahimo pagduol kaniya tungod sa panahon sa katawanan. Gibuslutan nila ang atop sa tungod niya ug sa nabuslutan na kini gituntod nila ang duyan nga gihigdaan sa paralitiko ug sa nakita ni Jesus ang pagtuo nila, nagingon siya sa paralitiko, "Anak, gipasaylo ang imong sala." Apan may mga eskriba nga nagalingkod didto ug nagtulo timbang sa ilang mga kasing-kasing. Kay ngano ba nga kining tawhanon nagasulti sa ingon siya nagapasipala? Kinsa ba ang arang makapasaylo sa mga sala kundi usa lamang ang Dios? Ug gilayon sa hingbaluan ni Jesus sa iyang espiritu nga nagatulong timbang sila sa ingon sa sulod sa ilang kaugalingon. Siya miingon kanila,
nganong nagatulimbang kamo niining mga botanga sa inyong mga kasing-kasing. Hain man ang labi pang masayon ang pag-ingon sa politiko, gipasaylo ang imong sala kon ang pag-ingon tumindog ka ug kuha ang imong duyan ug lumakaw ka. Apan aron inyong hibal-an nga ang anak sa tawo adunay gahom dinhi sa yuta sa pagpapasaylo sa mga sala. Nagaingon ako kanimo tumindog ka, kuha ang imong duyan ug mantod ka sa imong balay ug mitindog siya ug diha gidala ang duyan ug mipahawa sa atubangan nilang tanan sa pagkaagi nga silang tanan nangitangala ug nang himay sa Dios nga nagaingon wala pagid kita makita sa ingon niini. Kutob dinhi ang tag-init mao ang panahon din daghang mga tawo ang moadto sa baybayon sa kabukiran o mobiyahe sa gawas sa nasod aron makalikay sa kainit ug mopahuway. Apan lahi ang atong plano tungod kay ang mga estudyante nagbakasyon ug ang mga nagtrabaho makahimo og bakasyon. Kanunay natong gipahimusdan kini nga dakong oportunidad sa pagsangyaw sa pulong, pag-ebanghelyo o pagluwas sa mga nawala nga kalag. Sama sa inyong nahibal-an atong gipahigayon ang spring, summer ug autumn retreat ug uban pa sa Galilee Center sa Gwangju. Ang summer retreat ilabi na ang nakadani sa pinakadakong panon sa mga tawo nga nagtapok aron maminaw sa pulong ug maluwas. Kasagaran kapin sa 10,000 ka mga tawo ang nagtapok alang sa matag batch. Mao kana ang hinungdan nganong atong gipahigayon ang summer retreat sa 7 ka batch. Kanunay kitang maningkamot pag-ayo aron iwali ang ebanghelyo ug mag-counsel ang mga tawo. Bisan pa atol sa summer retreat kung daghang mga iglesia ug mga igsoon gikan sa tibuok nasod ang magtigom, magampo kita nga magkauban ug mag-focus sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Atol usab sa summer retreat nga ang kadaghanan sa mga tawo makadawat og kaluwasan. Sa dihang una na akong gipahigayon ang summer retreat sa Amerika, nagabang kami og retreat center sa Asheville, North Carolina. Usa ka pasilidad nga gitukod sa usa ka simbahan sa Baptist. Maayo kaayo ang mga pasilidad bisan kung walay dako nga auditorium kating-ad bisan kung kini usa ka simbahan sa Baptist wala kini baptismal. Nag-abang og nagamit kami sa lugar kaniadto nahinumdum ko nga gibati nako ang gamay nga kasuya tungod kay ang retreat center maayo kaayo ang pagkabuhat. Aban ang atong retreat center mas dako ug mas nindot pagayod. Walay makatupong niini. Sa tinuod lang, nagtuo ako nga walay laing lugar sa kalibutan nga adunay mga pasilidad nga sama kadako og kaorganisado sa atong Galilee Retreat Center. Nagpadayon pa ang trabaho sa construction tungod kay kulang pang atong mga lodging. Napugos kita sa pag-abang ug pag-book daan sa mga duol nga pension house bisan pa man og medyo mahal kini. Puno na ang tanang mga kwarto didto busa dili kita makakuha og lugar. Daghan ang mga kalisod apan nagpadayon kita karon sa pagtukod og bag-ong building alang sa kapuy-an, di ba? Ang mga building nga atong gitukod karon adunay 480 ka mga kwarto og lagmit pipila ka gagmay nga mga auditorium. Inigkahuman iniini diha na nato ipahigayon ang summer retreat sa sunod tuig. Paspas ang pag-uswag sa construction. Sama sa inyong nahibal-an ang pagtukod sa mga pasilid sa lodging usa ka dako nga bulahaton. Ang gastos milampas sa 60 billion nga won o 2.4 billion nga pesos. Apan gihimo nato ang construction
nga walay bisan unsang dakong mga problema. Dili ba kana katinghalahan nganong kinahanglan natong buhaton kini? Kay daghang mga tawo ang nakaka-plug og kaluwasan kung magpahigayon kita og mga retreat dito. Mapalit ba nato ang kalag sa mga tawo gamit ang kwarta? Dili. Ni makabot nato kini sa pinaagi sa atong kaugalingon, mga abilidad o pamaagi. Apad kung daghang mga tawo ang magtigom aron magampo og mag-evangelize nga mainiton ang mga nanambong ubati og kusganong pangahinanglan nga maluwas, gibati nila ang kinahanglan silang maluwas o mobiya. Apan dili sila makabiya kay kun walay mopasakay kanila, dili gyud sila makalakaw gikan didto. Mao gyud kana ang hinungdan nganong kini ang hingpit nga setup. Busa walay sila'y laing kapilaan gawas sa paglingkod og tarong og pagpaminaw sa pulong. Sa katapusan makita nato sila nga nakadawat sa kaluwasan og nabautismuhan samtang nagpamatuod. Kung wala pa ko moadto sa retreat center, niadtong higayuna, lagmit nati unta ko og dakong katalagman. Pagkadako gayud sa kalipay sa Dios, karon aduna katay misyon sa tibuok kalibutan nga naglangkob sa 83 ka nasod ug nakaabot sa kapin sa 1,700. Pila gani ito ang eksaktong numero? Dili kayo ko maayo sa mga numero. Apan aktibo natong gisangyaw ang ebanghelyo ug nagtukod og mga retreat center sa gawas sa nasod aron mas madasigon nga makasangyaw. Mao kana ang hinungdan nga nagtuo ako nga ang Dios magauban kanato niining retreat. Ug usa ka dakong buhat sa pagluwas sa daghang mga kalag ang mahitabo. Apan dili kini mahitabo sa iyang kaugalingon. Mulihok ang Dios kung ang mga nakadawat na sa kaluwasan makahiusa sa kasing-kasing sa pagampo, paghago, pag-ayo ug pagbarog nga nakaiusa. Mao kana nga naglaom gayud ako nga ang tanang mga Kristiyano nga naluwas na magpadayon sa pagampo niining panahona. Naglaom ako nga kita mag-evangelize og dag-on ang atong mga pamilya, mga parente, mga higala og mga silingan aron makadawat sa kaluwasan. Busa kinahanglan nga moapil ang tanan niini. Mao nga karong adlaw ang titulo sa atong sermon mao ang kadtong naggigaya sa mga makasasala ngadto kang Kristo. Sa miaging duha ka semana naghisgot ako bahin sa evangelism nga nag-ingon atong himuon ang moabot sa summer retreat nga usa ka oportunidad sa pag-evangelize karon usab uban ang kasing-kasing nga nangamdam alang sa atong summer retreat. Nahibalan ninyo ang mga pulong nga gisulti sa Ginoo sa Biblia nagpakita sa kabubuton sa Dios nga daghang mga tawo ang maluwas. Si Jesus mingon sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 14 sa maong pagkaagi dili mao ang kabubuton sa inyong amuhan nga atoa sa langit nga mawala ang usa niining nga gagmay. Kung ang mga tawo sa kalibutan magtawag sa mga kabus sa mga walay edukasyon ug niadtong mga gitamay sa uban nga labing ubos o labing ubos bisan alang niana nga usa ka kalag. Ang Dios adunay plano busa dili kabubuton sa Dios nga bisan kana nga usa ka tawo mawala. Kabubuton sa Dios nga sila maluwas. Dungag pa sa unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 4 nga ang ating huya sa tanang mga tawo nga mga luwas ug nga makadangat sa pag-ila sa kamatuoran. Gusto sa Dios nga ang tanang mga tawo maluwas. Ang Dios na higugma sa tanan sa kalibutan nga patas ug gusto niya nga ang ilang mga kalag maluwas. Si Juan Bautista nagpamatuod tungod kang Hesus. Siya mingon sa Juan kapitulo 1 bersikulo 29, tan-awa ang korder sa Dios nga nagakuha sa sala sa kalibutan. Siya lamang ang nagdala sa mga sala sa tanang tao sa kalibutan. Diya sa iyang lawas, siya nga walay sala, iyang gidawat ang silot sa kamatayon ug gibitay sa krus. Sulod sa 6 ka oras,
Iyang giantos ang labing dakong kaulaw ug pag-antos nga mahimong atubangon sa usa ka tawo ug iyang giula ang tanan niyang bililhong dugo aron mapasaylo ang atong mga sala hangtod sa hangtod. Ug siya moingon sa usab sa Mateo Kapitulo 16 bersikulo 26 kay unsa ang kapuslanan sa usa ka tawo kung makaangkon siya sa tibuok kalibutan ug mapildi kaniya ang iyang kalag kung unsa ba ang kihahatag sa usa ka tawo nga baylo sa iyang kalag. Ang kalag nga gihisgutan sa Ginoo wala magtumong niining pisikal nga kinabuhi nga mabuhi sulod sa pipila ka dekada ug unya mamatay kini nagtumong sa kalag. Kini nag-ingon sa katapusan sa Genesis kapatiloong bersikulo 27 ug gibuhat sa Dios ang tawo sa iyang kaugalingong dagway. Sa dagway sa Dios gibuhat niya sila. Gibuhat niya ang tawo sa isip usa ka espirituhanong binuhat nga sama kaniya aron mahimong tumong sa iyang gugma uban ang katuyuan nga paghimo kanila ang iyang mga anak aron sila makasulod sa gingharian sa Dios ug mabuhi ngantud sa kanturan nga tagamtam sa imaya uban sa Dios hangtod sa kanturan. Gibuhat sa Dios ang tawo sumala sa iyang dagway aron sila mahisama kaniya. Ang bili sa kalag sa tawo dili ka tandi sa bisan unsa niini kalibutan. Ang mga tawo tinuod nga bilhon ka halagdon. Ang Salmo 49 bersikulo 20 nag-ingon usab ang tawo nga anaa kadungganan ug dili makasabot masama sa mga mananap nga mga hanaw ang kalag sa matag tawo nga gibuhat sa dagway sa Dios as bilhon kay sa tibuok kalibutan ug adunay dakong bili mao nga aron maluwas ang daghang mga kalag. Ang bugtong anak sa Dios namatay pagani sa krus isip halad sa sala apan ang mga tawo wala makasabot niini. Karon nasabtan na nato ang dako ug katinghalahang grasya ug gugma sa Dios ug nakadawat nakita og kaluwasan dili ba? Dili nato mahulaw lagway kung unsa ka katinghalahan nga kita maluwas mao ang Hebreo Kapitulo 2 bersikulo 3 nagtawag niini nga ingon nga pagkadako nga kaluwasan ang paglalang ug pagdumala sa tanang mga butang sa universo gihimo pinagi sa pulong ug gahom sa Dios. Walay bisan unsa nga dili niya mahimo pinagi sa iyang pulong ug gahom. Bisan pa adunay usa ka butang nga bisan ang iyang pulong ug gahom dili mahimo og kana mao ang buhat sa pagluwas sa kalag sa usa ka tawo. Ana dili mahimo pinagi sa pulong ug gahom sa Dios lamang. Nga naman, ang Roma Kapitulo 6:23 nag-ingon, kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon, mao kana ang justisya sa Dios. Ang bayad sa sala mao ang paghukom sa Dios, ug ang walay katapusan nga kalaglagan, dili kini masilban bisan sa pulong ug gahom sa Dios. Tungod kay alang sa bayad sa sala, kinahanglan adunay matarong na paghukom sumala sa iyang justisya. Aron ang usa ka makasasala makalingkawas sa kamatayon ang usa ka matarong nga tawo, kinahanglan mamatay puli sa makasasala busa si Kristo isip matarong nagpas-an sa mga sala sa tanang mga kasasala sa kalibutan ug namatay sa krus ug kana ang labing katinghalahang butang nga gibuhat sa Dios pinaagi niini kadtong mutuon ini maluwas mahimong mga anak sa Dios ug makaadto sa walay katapusan nga gingharian sa langit ug makatagam-tagam sa himaya uban sa Dios hangtod sa kanturan. Ingon nga pagkadako nga kaluwasan, kita nga naluwas, nakadawat sa nasa ingon niya nakadako nga kaluwasan. Kung adunay bisan kinsa dinhi nga wala pa makadawat sa kaluwasan, dili ka makaluwas pinaagi lang sa pag-adto sa simbahan nga walay kondisyon. Kinahanglan nimo mosabtan ang ingon niya na kadako ug katingalahan ng Dios ug makadawat sa ingon niya nakadako nga kaluwasan. Unsaon ta sa paglikay kung talikdan ta ang ingon nga pagkadako nga kaluwasan. Kung gamay ra ang atong pagtagad niini, unsaon man nato pag-ikyas sa paghukom sa Dios. Nakadawat na kita sa ingon kadako nga kaluwasan ug sanglit ang atong kaugalingong kaluwasan. Dako ug bililhon, dili bang ubang mga kalag dako ug bililhon usab? Kung atong hunahunaon ang kaluwasan sa atong kaugalingong kalag, usa ka dako ug bililhon nga butang apan atong gibaliwala ang mga kalag sa ubang mga tawo, dili ba kini usa ka dako nga sayo? Karon ang bugtong katuyuan nga ang usa ka luwas nga tawo magpabilin niining kalibutan mao ang paggiya sa daghang mga tawo nga wala pamaluwas ngadto sa Ginoo aron sila maluwas. Mao usab kana ang labing dako ug labing katinghalahang butang nga mahimo sa usa ka tawo sa pagluwas sa mga kalag sa mga tawo. Ang Dios mulihok pinaagi niadtong unang naluwas aron maluwas ang mga masasala niining kalibutan ug dag-on sila ngadto sa gingharian sa Dios. Mao kana ang hinungdan nga ang titulo nga atong wali karon mao kadtong nanggiyaya sa mga
makasasala ngadto kang Kristo. Ug ang sulod niini makita sa Marcos kapitulo 2. Sa Marcos kapitulo 2, giingon nga si Jesus mibalik sa Capernaum ug nagpabilin sa usa ka balay ug sa dihang may kailap sa balita. Ang balita daghang mga tawo ang nagtapok sa maong balay. Busa gitudlo ni Jesus ang pulong sa daghang mga tawo, giingon dinhi iyang gisulti kanila ang pulong. Nagpadayon siya sa pagsulti mahitungod sa paagi sa pagluwas sa kalag. Ang dalan paingon sa kinabuhing dayon. Niadtong panahona, adunay mga tawo nga miabot nga nagdala ug usa ka paralito. Gidala nila siya nga nahigda sa higdaanan. Upat ka tawo ang nagdala ug usa ka paralitiko nga naghigda sa iyang higdaanan. Gusto nila nga ayuhon siya ni Jesus. Nagtuo ko nga kadtong upat ka tawo mao ang mga tawo nga mituo kang Jesus. Nagtuo ko nga sila mga tawo nga nakadawat sa kaluwasan pinaagi kang Jesus. Busa gidala nila ang kabus nga paralitiko uban sa iyang higdaanan. Sigurado nga gikan sila sa layo nga lugar tungod kay nagtuo sila nga kun moadto sila sa atubangan ni Jesus siguradong ayun niya kining tawhana. Apan sa ilang pag-abot, ilang nakita nga daghan kaayong mga tawo. Nagdasok hangtod sa pultahan. Wala nay kasidlan bisan pa sa duol sa pultahan. Sa ato pa, wala nay dapit nga katunog ug imposible gyud nga makasulod. Apan kining upat ka tawo, wala mohunong gibati nila nga kinahanglan nilang dadon ang masakiton nga tawo ngadto kang Hesus aron maayo siya niining sakit. Ang paratitiko daw na palisado sa tibuok niyang lawas samtang naghigda sa iyang higdaanan, dili siya makalihok bisan gamay sama sa kahimtang sa usa ka wala maluwas nga kalag nga patay na. Mao nga palisado ang iyang tibuok lawas, miserable siya sama sa usa ka buhing patay. Sa wala madugay, kining tawhana wala nay mahimo gawas sa pagkamatay. Bisan pa kining upat ka tawo adunay kasing-kasing na kinahanglan nilang dadon kining tawhana ngadto kang Hesus. Bisan usa pa ang buhaton aron maluwas siya. Og naningkamot sila nga makasulod sa atubangan ni Hesus. Apan dili sila makasulod tungod kay puno kayo ang balay hangtod sa pultahan. Wala nay lugar nga kalihukan. Apan bisan pa niana, wala sila mawad-an og paglaom. Nagunahuna sila kung unsay buhaton og nangunahuna og maayong paagi. Sa mga balay sa mga Hudyo, adunay hagdanan gikan sa gawas aron makasaka sa atop. Ug ang atop patag nagbutang sila og lain-laing klase sa kahoy didto. Naghabol og lain-laing materyales ug nagbutang og mga tisa sa ibabaw aron kini patag. Gialsa nila ang masakiton ngadto sa atop og gikuha ang mga tisa. Gikuha nila ang mga tisa og naghimo og lungag sa atop. Gibanabanan nila kung asa si Jesus. Naghimo sila og lungag sa atop. At bang sa nahimutangan ni Jesus, pinaagi ni ining lungag. Pinaubos sa upat ka lalaki ang higdaanan sa eksakto. Kung wala pa nila kini gibuhat sa eksakto, ang pasyente mahimong mahulog nga dili unta mahitabo. Kadtong upat ka lalaki siguradong hinay ug tukma nga gipaubos kini. Bisan si Jesus siguradong natingala samtang nagtudlo siya sa kasulatan, usa ka tawo nga gipaubos gikan sa ibabaw samtang naa sa higdaanan. Busa ang mga tawo nga miadto sa paralitiko adunay usa ra ka butang sa ilang mga kasing-kasing nga kinahanglan nilang hingpit nga ayuhon kining tawhana aron mabuhi siya. Ang tawo anaa sa tinuod nga makaluluyoy nga kahimtang. Apan adunay upat ka tawo, mga higala man sila o mga silingan, wala kita may balo. Apan sila mituo na kang Hesus o naluwas.
maghigala man sila o bisan kinsa pa sila, usa ka dakong panalangin nga adunay mga tawo sa iyang palibot nga luwas sama kanila. Gial siya sa upat ka lalaki ang paralitiko ug gipaubos ang iyang higdaanan sa atubangan ni Hesus. Naghunahuna ko nga layo ra kaayo ang ilang gihikanan uban sa usa ka kasing-kasing og hingpit nga debosyon. Kining upat ka lalaki nagkahiusa og nagtinabangay nga adunay usa ka katuyuan aron maluwas kini nga tawo. Aron dadon siya og ipaubos ang iyang higdaanan sa atubangan ni Jesus. Kung atong hunahunaon kining talan awo na kining matanga sa butang labaw pa sa mahunahunaan sa mga tawo kung dili sila makasulod sa balay, mahimo silang magulat sa gawas o mubalik lang kay wala sila mahibalo kung kanusa matapos ang panagtapok. Apan tungod kay kining mga tawhana, kinahanglan gyud nga dadon ang masakiton ngadto kang Jesus bisan unsa pa ang mahitabo. Ang mga Hudyo adunay mga hagdanan aron makasaka sa atop. Maampingon nilang ialsa kining tawhana ngadto sa hagdanan. Gikuha ang mga tisa gikan sa atop ug naghimo og lungag sa atop. Daghang mga tawo ang siguradong nakurat. Tingali lang gibadlong sila, gisaway og gitamay nga nag-ingon, unsa may gibuhat ni ining mga tawhana? Unsa man kana? Apan si Jesus nasayod siya sa tanan, busa ilang gipaubos ang paralitiko nga naghigda sa iyang higdaanan sa atubangan ni Jesus. Kung atong tan-awon ang Marcos Kapitulo 2, versikulo 4 hangtod 5, ug kay wala sila makahimo pagduol kaniya tungod sa sa katawahonan, gibus lutan nila ang atop sa tungod niya ug sa nabuslutan ka kini gitunton nila ang duyan nga kinahigdaanan sa politiko ug sa nakita ni Jesus ang pagtuo nila. Nag-ingon siya sa politiko, anak, gipasaylo ang imong mga sala. Ug nakita ni Jesus ang pagtuo nila, kang kinsang pagtuo ang gipasabot sa pagtuo nila. Dili lang ang sa paralitiko apan lakip ng sa upat ka lalaki nga nagdala kaniya ngadto kang Jesus. Nakita niya ang ilang pagtuo ug mingon sa politiko, anak, gipasaylo ang imong mga sala. Ang importante dinhi kay basin gusto gyud sa Ginoo nga mamaayo ang bakol, basin ang upat ka lalaki nagisulti sa bakol sa detalyado sa wala pa nila kini dad-a. Adunay isa ka tawo nga ginhanglag Jesus og gipadala siya sa Dios. Gibanaw niya ang mga patay, gihinluan ang mga sanlahon og giayo ang mga paralitiko. Kung moadto ka kaniya, sigurado nga mamaayo ka. Kining tawhana hingpit nga paralitiko og hapit na mamatay, dili siya makalihok bisan gamay. Busa wala nila siya pugsa sa pag-adto. Tingali nakigsulti sila kaniya sa wala pa moadto didto. Mao tingali nga ilang gipukaw ang iyang pagtuo, mao nga siya nangandoy og naglaom nga mamaayo. Busa ang mga tawo nagkinahanglan sa ilang kaugalingong pagtuo aron maluwas. Kinahanglan nila ang usa ka desperado nga kasing-kasing nga tinuod nga gusto nga maluwas pinaagi ni Jesus. Basin kining masakiton nga tawo adunay dakong tinguha nga mamaayo, miadto siya kang Jesus aron maayo, di ba? Gidala nila ang usa ka paralitiko nga
himalay yan nga walay bisan kinsa nga makayo ug modol sila kaniya aron mamayos sa iyang sakit. Ang hinungdan nga nganong daghan ang misunod kang Hesus kay siya nag-ayo sa mga masakiton. Misunod sila kaniya aron maayo o aron makita siya nga nag-ayo sa uban. Apan sa wala damha, wala dayon siya giayo ni Hesus. Apan miingon, gipasaylo ang imong mga sala. Nganuman nga gibuhat niya kana. Wala muanhi si Jesus aron sa pag-ayo sa mga masakiton. Wala siya muanhi aron sa pag-ayo sa mga pisikal nga problema. Mianhi lamang siya aron sa pagluwas sa mga kalag nga patay sa sala ug padulong sa impyerno. Mianhi siya aron sa pagbanhaw sa mga kalag nga patay sa mga kalapasan ug mga sala aron kadtong gitagana alang sa impyerno. Makasulod sa gingharian sa Dios. Mianhi siya aron sa pagluwas niadtong mga kalag. Gusto unta niining tawhana nga mamaayo sa iyang sakit. Apan si Jesus mingon, "Anak, gipasaylo ang imong mga sala. Tingali ang iyang sakit, gipahinabo sa iyang sala." Mao nga sa Santiago Kapitulo 5, sa dihang nag-ampo alang sa mga masakiton, kini nag-ingon sa Santiago Kapitulo 5, versikulo 16, "Busa, magsinugiray ang usa ug usa kaninyo sa inyong mga sala ug magampo ang usa alang sa usa aron mga ayo kamo." Kung sakit gipahinabo sa sala, ang usa ka kasing-kasing mga mahinulsol sa sala, una ang gikinahanglan giingon nga mokumpisal sa mga sala ug dayon magampo alang sa kaayunan. Wala kita mahibalo sa hinungdan sa iyang paralisis ug kini misampot pa gani sa kamatayon. Apan dili lang kana nga tawo, apan ang tanan gitakdang mamatay tungod sa sala. Tungod kay si Jesus mianhi aron sa pagluwas niadtong mga kalag. Siya miingon, "Anak, gipasaylo ang imong mga sala." Kung ang mga makasasala nga gitakdang mamatay tungod sa sala, mapasaylo sa ilang mga sala, nan ang ilang pisikal nga mga sakit, mamaayo usab. Apan dito usab ang ubang mga lider sa reliyon sa mga Hudyo, ang mga eskriba sa modernong panahon, mao ang mga matutudlo nga nagtudlo sa Biblia. Ang mga eskriba ug mga Pariseo nga giisip nga matid-anon kaayo didto sa diyang si Jesus mingon, "Gipasaylo ang imong mga sala." Sila mingon kini pagpasipala. Ang pulo nga pagpasipala nagpasabot nga ang usa ka tawo nagpaka aron ingon nga Dios. Sila mingon, kinsa ba ang aron makapasaylo sa mga sala kun dili usa lamang ang Dios? Nanghuna-huna sila nga si Jesus nagpasipala tungod kay siya nag-angkon nga Dios. Busa ilang gibantayan siya aron adunay higayon sa pagpatay kaniya. Busa sa dihang si Jesus mingon, "Gipasaylo ang imong mga sala." Sila mingon, kini pagpasipala kinsa may makapasaylo sa mga sala gawa sa Dios lamang. Apan sa tinuod lang wala sila masayod niini si Jesus katumbas sa Dios. Si Jesus mingon, Juan Kapitulo 10, versikulo 30, "Ko ug ang akong amahan usa lamang kami, ingon nga katumbas sa Dios, mianhi siya sa dagway sa usa ka tawo aron pagluwas sa katawhan." Ang Pilipos Kapitulo 2, versikulo 6, nag-ingon nga sa nagalungtad sa kinaiya sa Dios, nagpasabot nga siya katumbas sa Dios. Pilipos Kapitulo 2, versikulo 6 hangtod 7, wala mag-isip sa iyang pagkasama sa Dios. Ingon nga usa ka butang nga pag-agawon, kundili nagugas siya sa iyang kaugalingon nga misulob sa dagway sa usa ka ulipon nga gihimo sama sa mga tawo. Si Jesus mao ang Dios nga mianhi sa kalibutan sa tawhanong pinagway aron sa pagluwas sa katawhan. Siya usa ka tawo apan sa usa ka walay sala nga tawo. Nganuman
tungod kay si Jesus lamang ang matarong. Nganuman, aron maluwas ang mga makasasala, ang usa ka matarong nga tawo kinahanglan mamatay puli kanila. Aron ang mga makasasala nga gitakdang malaglag maluwas ug makaadto sa langit. Ang usa ka walay sala ug matarong nga tawo kinahanglan mamatay alang kanila. Kinahanglan niya iula ang tanan niyang bilhong dugo. Si Jesus mao ang Mesiyas nga mayanhi aron sa pagluwas sa mga makasasala. Ang Mesiyas mao nga si Jesus miingon sa Juan kapitulo 5 bersikulo 27 ug siya naghatag kaniya og pagbulotan sa pagpahamtang sa hukom. Kay siya ang anak sa tawo. Si Jesus mao ang Ginoo sa kaluwasan ug ang manluluwas apan siya usab ang Ginoo sa paghukom. Samtang gihatagan niya kitag higayon nga maluwas pinaagi kaniya. Siya usab ang muhukom sa mga dili magtotoo. Mao kana ang hinungdan nganong mianhi siya aron sa paghukom. Ang importante dinhi mao nga ang paratiko dili makaduol kang Hesus ay iyang kaugalingon. Kinahanglan siyang moduol kang Hesus aron mamaayo o makadawat og kaluwasan. Apan dili gani siya makalihok, kinahanglan niya ang tabang sa usa ka tawo nga naluwas na og bituo sa Ginoo. Parehas ra kini karon aron maluwas ang ubang mga kalag, kinahanglan silang makadawat sa tabang niadtong naluwas na. Walay bisan kinsa niining kalibutana nga makaluwas sa ilang kaugalingon. Busa, kadtong naluwas na nahigugma sa mga kalag niadtong wala pa maluwas. Uban sa sincero nga gitunga nga madala sila ngadto kang Kristo aron sila maluwas, sila nagtrabaho uban ang sakripisyo ug kakugi pinaagi sa maong sakripisyo o paghago. Ilang gidala ang mga tawo ngadto sa Ginoo aron sila makadawat og kaluwasan. Mao kana ang paagi nga giorden sa Dios alang sa kaluwasan sa mga kalag sa tawo. Nasabtan ba nimo kana? Sa diyang naluwas kita? Aduna ba'y naluwas tungod lang kay sila malamon? Aduna ba'y naluwas pinaagi lang sa pagampo nga magnusara og pagpangita sa kaluwasan sa ilang kaugalingon? Dili kitang tanan nagkinahanglan sa tabang sa usa ka tawo nga naluwas na. Nagkinahanglan kini og sakripisyo sa kakugi ug sa tabang sa mga naluwas na kiniadto og kinahanglan adunay motabang kanato sa pagpamati sa pulong aron pinaagi niini makadawat kita og kaluwasan. Kay kun dili ang kalag usa ka tawo dili maluwas, mao nga sa wala pa nila igidala ang paraltiko kang Hesus, wala nila siya ug sa pag-adto. Tingali gisultihan siya kanila nga kung moadto siya kang Hesus, moayo na gyud siya nga nabanhaw ni Hesus ang mga patay, gipauga ang makitunging ug walay sakit nga dili siya makapahapsay sa pagtungog niini. Tingali nakahatag kini kaniya og paglawom nga pwede pud siya nga maayo. Ingon usab kung magdala ta og usa ka kalag ngadto sa Ginoo, dili lang nato sila pugson nga moadto. Kinahanglan una nato tabangan sila nga masabtan kisa si Jesus. Tabangan nga masabtan nila nga sila mga masakitong makasasala sa atubangan sa Dios. Tudluan nga ipasantop kanila nga adunay dalan sa kaluwasang pinagi ni Jesucristo aron ang ilang kasing-kasing mabuksan sa pagtuo mao nga ang lumpo tingali nakadungog sa daghang butang sa wala pa siya moadto gikan sa mga tawo nga nagdala kaniya kay si Jesus miabot aron luwason ang mga makasasala. Mingon siya, anak, gitubos na ang imong mga sala. Importante kaayo masabtan niining kamatuoran aron maluwas ang usa sa kalag. Dako kaayo ang tabang sa mga naluwas sa daan. Kay kini ang gikatakda nga paagi sa Dios aron maluwas ang kalag sa mga tawo pinaagi sa mga nangunang naluwas. Isulti sa mga taga Pilipos kapitulo 1 bersikulo 5 hangtod 6 alang sa inyong pakigambit sa pagpayak kaylap sa maayong balita sukad sa naunang adlaw hangtod karon.
nga nagasalig ni ining butanga gayud nga ang nagsugod og maayong buhat diha kaninyo mahingpit niya hangtod sa adlaw ni Hesukristo. Ang naunang adlaw mao adlaw nga naluwas ta. Tanan na adunay adlaw nga nadawat nato ang kaluwasan. Sukad atong adlaw nagsugod ang atong pakigambit sa uban nga naluwas. Alang sa inyong pakigambit sa pagpakaylab sa maayong balita sukad sa naunang adlaw hangtod karon. Pagkahuman nato maluwas, masugod ta sa pag-apil sa mga tawo sa atong palibot nga una nang naluwas. Karon, adunay kita usa ka amahan, ang Dios. Igsuon ta ni Kristo, parehas ta og pagtuo ug parehas ta og paglaom ug na ta fellowship nga nagapabilin sa balaang hugma sa Dios. Ang panag-uban sa mga magtotoo nga mao ang nagpasiugda kaninyo sa maayong binuhatan. Unsa man ang maayong binuhatan sulod sa panag-uban, mao ni ang maayong binuhatan sa pagkaya sa ubang kalag ngadto sa kaluwasan. Giingon sa mga gawa chapter 10 versikulo 38 mahantungod kang Hesus nga Nazarenon kung giunsa ang paglihog sa Dios kaniya sa Espiritu Santo ug sa gahom nga milakaw sa pagbuhat og mga kaayon ug nagaayo sa tanang mga paggisakit sa yawa kay ang Dios nag-uban kaniya. Mao ni ang gisulti sa kasulatan. Gisulti nga kang Hesus nga Nazarenon kung giunsa ang pagtihog sa Dios kaniya nga nahimong tao sa Espiritu Santo puno sa gahom sa Dios. Naglibot siya sa pagbuhat og maayo. Unsa man ang klase ng maayong buhat? Unsa man kini maayong buhat? Dili lang kini pisikal nga maayong buhat. Sama sa pag-ayo sa mga masakiton. Dili ba labing dakong maayong buhat mao ang pagluwas sa mga kalag nga paingon sa impyerno? Nga milakaw sa pagbuhat og mga kaayonon ug nagaayo sa tanang mga gisakit sa yawa kay ang Dios nag-uban kaniya. Mga gawa kapitulo 10:38 karon ang nagawom sa Dios dili na lang makita kang Hesus gikan pa sa unang adlaw hangtod karon. Ang mga naluwas adunay fellowship nga nakasentro sa Ginoo. Sulod sa fellowship sa mga magtotoo, nagsugod ang Dios sa iyang maayong binuhatan. Dito magsugod ang buhaton sa pagdala sa ubang mga kalag ngadto sa kaluwasan. Unsa man karon ang bulahaton sa mga naluwas ning kalibutan, ang pinakaimportanteng bulahaton mao ang pagiya sa uban mga kalag. Ang daghan nga wala pa maluwas paingon sa Ginoo aron madawat nilang kaluwasan. Mao kana ang bulahaton nga gitawag kita aron buhaton. Sama sa gisulti sa mga taga-Efeso kapitulo 3 versikulo 20 sumala sa gahom nga nagabuhat sa sulod nato. Ang sa ato nagpasabot sa mga naluwas sumala sa gahom nga nagabuhat sa sulod nato. Ang Ginoo anaa uban nato nagalihok pinaagi sa iyang gahom. Karon alang kaniya nga arang makahimo og labaw gayud sa labing madagayaon nga labaw sa tanan. Nga atong gipangayo kung ginuhunaw huna samtang nagalihok siya sa atoa unsa ang atong tinuod nga gipahangdoy ug gipangayo. Gusto nato ang maluwas ang uban pang mga kalag. Samtang kita nga mga naluwas na nagtilibangay ug nagpaningkamot alang sa ebanghelyo ang atong tinuod nga gipangandoy mao nga daghan pa nga mga kalag na madala sa kaluwasan. Dili lang kini tinuma sa Dios kundi nahimo na usab kini nga ato ang tinuma. Ang mga pulong alang kaniya nga arang makahimo og labaw gayud sa labing madayaon nga labaw sa tanan nga atong gipangayo kun hinihuna-huna nagaingon kini sa atong pagkahimong pareho sa ug hunahuna sa pagtrabaho nga magkaiusa alang sa ebanghelyo. Nagaingon sa mga taga Pilipos kapitulo 1 versikulo 27 uban sa usa ka kalag nga nagpakisbisog alang sa pagtuo sa maayong balita kung magkaiusa ta og magpaningkamot uban sa pagpasangyaw sa ebanghelyo milulok ang Dios nga labaw pa kay sa tanan nato nga gipangayo og ginuhuna gituman niya ang bulahaton sa pagluwas sa kalag sa tawo. Mao nga kinahanglan nato masabtan nga giluwas sa Dios ang uban nga kalag pinaagi sa pag-apil sa mga naluwas. Sa ingon niini nga kahayag wala mo masunog dili ba? Dili sa ingon niini nga kahayag nga gihimo sa tawo bisan ang adlaw na sa gawas dili makapadagan og kalayo o makasunog bisan unsang butang. Pero hunahuna ang convex lens. Saman ini kung gamiton nimo kini aron itutok ang sinag sa adlaw sa usa ka direksyon, musiga kini og kalayo. Nasulayan nako kini sa una. Ingon si Jesus kay
kung asa makatigom ang duha kung tulo sa akong ngalan atoa ako didto sa taliwala nila. Kung bisan duha o tulo ka tawo ang magtigom sa ngalan sa Ginoo ug tinuod nga nagtinguha sa pagbuhat sa tinguha sa Dios, ang Dios naa sa ilang taliwala ug nagbuhat sa gamahang mga buhat. Ang kaluwasan nga buhat mahitabo. Maayo ang magpaningkamot nga nag-insura apan kung ang duha ka tawo magampo ug magbuhat uban ang Dios nagbuhat nga mas gamhanan kung duha o tulo modaghan pa ug ang tanan adunay nga unsa nga hunahuna ang mas dakong buhat matuman. Kung magkatigom ta para sa atong retreat, dili ta magplano nga moadto sa baybayon o moadto sa laing nasod para lingaw-lingaw, di ba? Hinuon na atay mga buhaton sa niining retreat aron madala naton daghang tawo ngadto sa Ginoo. Ang adunay mga dadong kinahanglan mag-andam niini daan ug planuhon ang pagdala nila. Kung naamoy dadon, kinahanglan usab iandam ang lugar nga ilang tulganan, mao nga mag-andam mo sa ilang tulugan ug padayon nga ayohon ang mga kinahanglan. Iandam sa ingon nga ani nga paagi, magplano mo daan para sa tamo nga madala ang tawo ngadto kang Kristo. Kung wala mo'y madala, motabang kamo pinaagi sa pagdumala sa trapiko o pagtabang sa transportasyon. Sa retreat center, adunay mga sister nga nag-welcome sa mga moabot. Ang uban nagdumala sa mga sasakyanan, ang uban mga brothers naglimpyo sa mga pasilidad ug ang mga mama nagtrabaho sa kusina. Kusog og paningkamot bisan ang mga brothers hapsay kaayo og hugas sa mga plato. Ngano? Gibuhat man nila kining mga butanga. Kay kini tanang kinahanglan sa bulahaton sa pagpangwali sa ebanghelyo. Ug ako usab kinahanglan buhaton ang atong bahin. Bisan kinsa nga walay personal nga ma-evangelize, kinahanglan mo magserbisyo bisan unsang pagi nga imong makaya. Ug samtang nagserbisyo ka, naglihok ang Dios taliwala nato. Kung duha tulo nagkatigom sa akong pangalan, pasabot ani sa lugar diin sila nagkatigom alang sa gingharian o himay sa Dios, alang sa ngalan sa Dios, ang Ginoo ana uban nila. Dili kini pasabot nga ang Ginoo magabilin lang nga walay buhatong kay ang Ginoo mulihok siya. Nagbuhat pinagi sa gahom taliwala nato. Ang Ginoo mulihok sa taliwala nato. Mao nga kada retreat nato kung libo-libo nga mga tawo nga unang naluwas nagatigom sa usa ka hunahuna ug nangawali sa ebanghelyo, mulihok ang Dios dito og tabangan ang mga wala pa naluwas pagdawat sa kaluwasan. Kung sa katawo moapil sa retreat gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan, apan wala madawat ang kaluwasan, mamangha mo unsang klase nga kasing-kasing ang naa niya. Tingali mas ligon pa kini kaysa bato. Apan sa katapusan, kinahanglan sila musurrender sa tubangan sa Dios. Sakto ba? Tungod kay dili lang epektibo ang evangelize sa usa ka higayon, dili nimo sila pasagdan sa pagpaminaw sa mga istorya sa mga tawo nga moapil sa atong retreat. Giingon nila nga sa unang higayon nga nag-attend sa retreat ug nakita ang dakong building sa bukid. Namangha sila sa sinugdanan, ingon nila. Unsa man ni nga klase nga building? Ug namangha sa napud sila pag-usab pag nakita nila ang daghang tawo nga nagtapok bisan pa sa grabing kainit sa panahon. Nang hunahuna sila kung kaha wala ba sa hustong panghunahuna kining mga tawhana, apan sa mas maampingong pagpaniid nagaamgo sila nga dili di ay ingon niya na ang kaimtang nagtulo ang singhot sa ilang mga nawo apan lapad ang pahiyumon sa ilang mga ngabil ug napuno sila sa hilabihang kalipay nga daw wala na sila nasayod kung unsaon pagpahayag sa ilang gibati. Talagsaon gayud kini sila sa samtang naminaw sa pulong ug sa katapusan. Tinuod nilang nadawat ang kaluwasan. Mao kana ang hinungdan nga daghang tawo ang naluwas niining mga retreat ug halos tanan nga nakakaplag og kaluwasan niining mga retreat. Sigurado gayud niini nga naman tungod kay samtang ang libuan ka mga naluwas nga igsuon nagkahiusa sa kasing-kasing ug hunahuna nagampo nagbarog sa mga nagkahiusa ug nagkugi ang pulong nagiwali og ang Dios naglihok taliwala kanila. Dili ba talagsaon gayud kana?
Kung tanawon ninyo sa mga kawikaan, Kapitulo 24, versikulo 11, luwasan mo kadtong nga dala ngadto sa kamatayon o kadtong mga naandam na aron. Pagapat yun, tanawa nga sila imong magunitan. Adunay ingon ini nga pulong kadtong nga dala ngadto sa kamatayon. Katong mga giguyod, padulong sa impyerno. Ayaw sila pasadi, mao ka na ang kahulugan kini. Pugni sila, ayaw sila tuguti nga moadto. Luwasa sila, mao ka na ang kahulugan niini. Sa versikulo 12, kung ikaw moingon, aniya karon nga wala kami mahibalo niini. Wala ba siya nga nagatimbang sa mga kasing-kasing? Magahuna-huna niini? O siya nga nagabantay sa imong kalag? Wala ba siya mahibalo niini? Nag-ingon ka nga wala ka kahibalo? Kanang tawhana mo adto sa impyerno. Kung mamatay siya karon adlaw, unya wala day kay labot niya na. Unsa man na klase ka sa bakak? Ang usa ka tawo makadawat unta og kaluwasan pinaagi sa gamay lang nga tabang apan tungod kay dili ko gusto magsakripisyo alang niana og dili ko gustong mugahin sa akong panahon ug uban. Paog nagtan-aw lang ko og samtang ang maong tawo padulong sa impyerno. Ingon siya nga sala na kana kung imong tan-awon sa Santiago Kapitulo 4 versikulo 17, busa ang mahibalo nga magbuhat sa maayo ug kana wala niya pagabuhatan kaniya kana sala. Unsa man kuno to? Sala kini bato kaniya. Unsa man ang maayo? May tungod sa kinatas-an ang kaayo, aduna pabay mas labaw nga buhati kaysa pagigaya sa usa ka makasasala nga padulong na sa impyerno ngadto sa Ginoo aron makadawat siya og kaluwasan. Mga buhat kapitulo 10 versikulo 38, mga tungod kang Hesus nga Nazaret kung giunsa nga pagdihog sa Dios kaniya sa Espiritu Santo ug sa gahom nga milakaw nga pagbuhat og mga kaayonan. Si Jesus milibot sa pagbuhat og maayo kini mao ang pagluwas sa mga kalag nga moadto sa impyerno. Gingon nga pagbuhat og mga kaayonan ug nagaayo sa tanang mga gisakit sa yawa. Busa imbis nga tan-awon nato ang usa ka makasasala nga gitakdang moadto sa impyerno ug moingon ay inig kamatay ni anang tawhana. Moadto siya sa impyerno, di ba angay hinuon nga magampo kita, magplano sa pag-ebanghelyo kaniya og pagiya kaniya ngadto sa kaluwasan. Kung naglabay ka og kita og tawo nga nahulog ng bangag og hapit na mamatay, unsa may imong buhaton? Magpadayon lang ba ka sa paglakaw ug moingon ay hapit na mamatay ka ng tawhana? Kinahanglan nimong luwason ka ng tawhana. Kung masaligon ka sa imong kaugalingon, ikaw mismo ang mulokso sa tubig o mangayo og tabang sa uban, kinahanglan nimong siguroon sa bisan unsang paagi nga maluwas ang maong tawo. Apan kung moingon ka nga busy ka kayo, sister, nga dili nimo responsibilidad gipadayon sa paglakaw, nga gipasagtan lang ang tawo nga mamatay, mahimo kang dili direktang hinungdan sa iyang kamatayon. Nasayod kita nga ang dili pagpakigbahan sa ebanghelyo usa ka sala, dili ba? Sa unang Korinto kapitulo 9 versikulo 16, kay kung ginamantala ko ang maayong balita wala ako'y gihimaya kay gito kana ko ang kinahanglan sa pagmantala kay alaot ako. Kung dili ko igamantala ang maayong balita, ang buti pasabot ni Apostol Pablo, mao nga kun wala niya giwali ang ebanghelyo kay alaot ako. Usang kini nga sala, busa ang mahibalo sa mga buhat maayo ug kana wala niya paggabuhat kaniya kana sala. Kinahanglan usab natong masabtan nga ang pagkakapyas sa paggawali sa ebanghelyo usa ka sala alang sa mga tawo sa kalibutan sa pagbuhat og dautan. Mo'y giisip nga sala alang kanato ang pagbuhat sa dautan tinuod ngayod nga sala ug dili kita angay magbuhat niini apan ang pagkapakyas sa pagbuhat sa maayo usab ka sala. Sa tanang maayong buhat ang pagkawali sa ebanghelyo maong labing mahinungdanon busa pagkapakyas sa pagbuhat niini usab ka sala. Mao kana ang kamatuoran. Nasayod ka ba niini? Sa mga awit kapitulo 6 versikulo 16, ug gipahayag ko kaninyo ang gibuhat niya alang sa akong kalag. Adunay gibuhat ang Dios alang sa akong kalag. Kung imong iwali sa ebanghelyo ang mga kalag sa mga tawo, makadawat og kaluwasan kung atong tan-awon ang Kolosas kapitulo 4 versikulo 11. Gihisgutan ni Apostol Pablo ang mga ngalan sa pipila ang mga tawo og nag-ingon, kini sila mao lamang ang mga asig katabang nako alang sa gingharian sa Dios. Mga igsuon, unsa man kita nga Kristohanon nga naluwas na, bisan pa man nga nagpuyo kita niini kalibutan, kita ang mga tawo nagalihok alang sa gingharian sa Dios. Kinsa man ang nakaamgo niini, bisan pa man nga anaa kita sa pisikal nga mga lawas, kita mga tawo na ningkamot alang sa espirituhan ng mga butang, bisan pa man nga nagpuyo kita niini kasamtangang panahon, kita mga tawo na ningkamot alang sa kahangturan, bisan pa man nga naa kita sa makita sa kalibutan, kita mga tawo na ningkamot alang sa mga butang nga dili makita, walay katapusan ug mahimayaon. Kinsa man ang nakaamgo niini, angay kitang mahimo mga tawo nga nagtibangay alang sa gingharian sa Dios. Sa atong retreat
dili lang ang mga pastor ang naglihok, samtang ang mga pastor nagawali og naghatag og tambag. Adunay uban nga nagtrabaho sa kusina, nanglimpyo, nagbantay sa tibok gabi og nagdumala sa trapiko. Una-una lang kung unsa kadahang ang angay buhaton. Atol sa kumbensyon, nasayod ba kamo kung pila ka mga sasakyan ang musulod sa parking area? Mukabot sa 2,000 ka mga sasakyanan. Nasayod ba kamo ni ana? Lisod tuunan, dili ba? Anod kita na kulang espasyo sa parkinganan. Apan karon, makapaparking na kita og kapin sa 2,000 ka mga sakyanan. Gihan ay og gidumala ang tanan. Unsa ka ang mahitabo kung wala nato kini gibuhat katong mga igsuon nagtinga bangay alang sa gingharian sa Dios. Dili nato angay kalimtan kanang maong bulaton. Ako usab mapil niya ng bulaton. Sa 1 Kapitulo 4 samtang nag-agi si Jesus sa Samaria og nagpahulay kadyat tungod kay ikapoy og giuhaw siya usa ka babaeng Samarihanon nga makasasala ang miabot aron magkakalos og tubig. Kasagran, maabot ang mga babae aron magkalos og tubig kung bugnaw na ang panahon. Sa buntag ug sa gabi, dili sila moadto kung init na kaayo ang adlaw. Apan kining babae Samarihanon, nailhan pag-ayo sa lungsod, isip usa ka makasasala. Tungod niini, dili siya makaadto kung naang uban nga kalos og tubig. Busa medto siya sa udto nga walay laing tawo sa palibot og dito niya nahimamat si Jesus. Sa Juan, Kapitulo 4, verse 7, paimna ako og unya sa Juan, versikulo 9, unsaon pagkahimo nga ikaw nga Hudyo, mangayo nga paimnon ko ikaw, nga ako Samarihanon man. Adunay tawo nga giuhaw og nangayo og gamay ang tubig, nganong dako man kaayo ang pagsupak niini. Giisip sa mga Samarihanon ang mga Hudyo nga mga kaaway. Ang mga Samarihanon usa ka katawhan nga adunay sinagol nga kaliwat. Hudyo ug dili Hudyo tungod niini giisip sila sa mga Hudyo nga ubos kaayo. Sama sa mga ero ug nagdumili sila sa pakiguban kanila. Sa lahing bahin giisip usab sa mga Samarihanon ang mga Hudyo nga mga kaaway. Apan aniya ang usa ka mapagpanaw nga nangayo og gamay ng tubig. Nangayo lang gyud tubig busa nganong nahimo man kining usa problema. Unsaon pagkahimo nga ikaw nga Hudyo mangayo nga paimnon ko ikaw nga ako Samarihanon man. Miingon siya nga dili kini angay og dili niya kini ihatag. Kining bayhana walay bisan nga gamay nga kaluoy. Miingon si Jesus sa versikulo 10, kung ikaw na kaila sa hatag sa Dios ug kung kinsa ang nagaingon kanimo, paimna ako. Mangayo unta kung ikaw kaniya ug siya mohatag kanimo og buhi nga tubig sa pagkakaron wala makasabot ang babae sa kahulugan ini. Sa bersikulo 11, Ginoo, ikaw walay ikatimba og ang atabay halalom, mao kini ang atabay nga gihatag ni Jacob kanila. Ikay walay ikatimba, wala kay balde o bisan unsa man ang atabay halalom, busa din ka man niya ng tubig nga buhi. Mingon si Jesus sa Juan Kapitulo 4, versikulo 13 hangtod 14, ang tanan nga nagainom niining tubiga, pag-auhawon pag-usab. Apan bisan kisa nga moinom sa tubig nga akong gihatag kaniya, dili nagay pag-auhawon siya. Apan ang tubig nga akong gihatag kaniya, mahimo diha kaniya nga tuburan sa tubig nga mahangatumod ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Wala gayud masabti sa babae kung unsay kahulugan niini. Unhigayon kadto nga nakadungog siya og ingon niadto, ang buot ipasabot ni Jesus mao kini dili kini ang tubig na hinuon. Adunay espesyal nga tubig nga akong ihatag kanimo samtang nagtan-aw siya kang Jesus. Nabati niya nga dili kin pagbiay-biay. Busa mingon ng babae ay tinuod ba? Naaday ingon niya nga tubig. Sa 1 Kapitulo 4, versikulo 15, Ginoo, hatagi ako nining tubiga aron dili na ako pag-auhawon o dili na usab ako maanhi diha sa pagkakalos. Ang paglakaw aron pagkuha og tubig matag adlaw. Hilabihan kalisod busa pagkanindot gayud kun aduna kay tubig nga makasiguro nga dili ka gayud uhawon pag-usab human kining imna bisan ka usa lang. Ug unya mingon si Jesus kaniya sa bersikulo 6, tawgang imong bana kining baybaya ana nahimong asawa ni ining lalaking kini ug sa uban pang mga lalaki sila Mr. Park, Mr. Lee, o Mr. Kim. Aduna say 5 pa ka laing mga bana. Sa bersikulo 18 mingon si Jesus,
Kay ikaw nga may lima na ka nga bana, apan anaa kanimo karon dili mao ang imong bana. Nasayod nga si Jesus na tanan. May tungod sa matang sa babae nga siya. Nahingang ha pag-ayo ang babae ug maingon sa bersikulo 19, Ginoo, nakita ko ikaw manalagna. Sanglit na kahibalag man siya og usa ka propeta, nakahukom siya ng mangutana ang among mga gikana nagsisamba dinhi niining bukira. Ang mga Samaritano nagsimba dito sa bukid sa Gerizim. Ug kamo nangingon nga sa Jerusalem ato ang dapit dinhi ang mga katawhan asang gusto. Sa babae, tumuo ka nako, maabot ang takna nga bisan niining bukira, bisan sa Jerusalem, ang Dios Espiritu man o kinahanglan nga ang mga simba kaniya, nga nagsimba kaniya sa Espiritu ug sa kamatuoran. Kay mao kana ang gipangita sa amahan nga mga magsisimba kaniya. Natingala gayud ang babae. Sa sinugtan, nagtuo siya nga si Jesus, usa ka ordinaryong Hudyo. Upan sa ulay, giisip niya siya na usa ka propeta mingon. Ginoo, nakita ko nga ikaw ang mananagna. Minutubag si Jesus, babae, tumuo ka kanako, maabot ang takna nga bisan niining bukira. Bisan sa Jerusalem, dili ka mo mga simba sa amahan. Unya mingon sa babae. Nahibalo ako nga manhi ang Mesiyas, ang ginahanglan si Kristo, kung aniya na siya. Magasaysay siya kanato sa tanang mga butang. Mingon si Jesus kaniya, mingon siya kaniya, ako ang Kristo. Natingala gayud ang pag-ayo ang babae sa dihang gilitok ni Jesus kadtong mga pulong lagmit giabilihan niya ang kasing-kasing sa babae nga nagapahimo kaniya sa pag-ila gayud ng kang Jesus. Nakurat ang kayna hanggang pag-ayo sa babae tungod kay ang mga Samaritano nagpaabot usab kay Kristo. Hingpit niya nakalimtan ang paghatag og tubig kang Jesus. Niyon gibiyaan niya ang iyang banga sa tubig ug midagan paingon lungsod sa Samaria. Ug musingkit siya ngadto sa mga tawo. Umari kamo tan-awon ninyo ang usa ka tawo nga nagsaasoy kanako sa tanang mga butang nga akong gibuhat. Ang iyang gipasabot mao iyang gipadayag. Ang tamang mga butang mahitungod kanako ug gipadayag ang akong mga sala ngadto sa kahayag. Mao ba kining Kristo? Busa nanguhuna ang mga tawo sa syudad dili buang kining babayan. Apan lahi gayud siya'y nahitabo kaniya sama sa inyong nahibalon. Ang Juan kapitulo 4 nagtala kung giunsa pagsunod sa mga tawo sa Jesus aron makita siya pagpaminaw sa iyang mga pulong pagdapit kaniya ngadto sa ilang syudad ug kuno giunsa pagkawali ni Jesus didto sulod sa duha ka adlaw tungod kay ang usa ka makasasala nga babaeng Samaritano naluwas og mituo kang Jesus. Talagsaong mga butang ug nahitabo samtang may kaila ang maayong balita sa tibok nilang syudad. Kung sa'y giingon sa Samaritano sa 1:4 versikulo 42, karon mituo kami dili tungod sa imong pagsuot kay kami sa imong kaugalingon nakadungog og nahibalo nga kini maayo gayud si Kristo ang manluluwas sa kalibutan apan hibal-an ba nimo kung unsa kini kagamahanan sa dihang mga kamasasala nga babaeng Samaritano nahimat ug mituo kang Jesus ug unya migawas siya aron sa pasangyaw, di ba? Sa Biblia kini nang ingon sa nga na 21 bersikulo 28 apan ang tawo nga nagapamati nagapadayon sa iyang gipamulong ang mga pulong sa tawo nga tinuod nga nakasabot sa usa ka butang adunay tinuod nga gahom adunay kini gahom nga pagtantog sa mga kasing-kasing nga mga tawo sa ingon nga paagi mikailap ang ebanghelyo sa tibok Samaria piniagi ni babaye na makasasala, dili ba? Karon kita nauna nga luwas kinahanglan nga mangula og ipaambit ang kamatuoran nga atong gituon si Jesus mingon sa paralitiko, anak, ipasaylo ang imong mga sala. Dili ba mao man kini ang mismong hinungdan nganong mian ni Jesus sa kalibutan aron magbayad sa mga sala sa mga makasasala o pagluwas sa ilang mga kalag? Dili ba mao man kini ang mismong hinungdan nganong mian ni Jesus sa kalibutan aron magbayad sa mga sala sa mga makasasala o pagluwas sa ilang mga kalag? Busag gipasaylo ni Jesus ang mga sala sa kabus nga tawo nga hapit na mamatay tungod sa iyang pagkaparalisado ug gisulbad niya ang iyang labing importanteng problema. Tungod niini mitan-aw ang mga eskriba kang Jesus ug mingon sa Marcos kapitulo 2 bersikulo 7 kay nangako ba nga kining tawhanan nagkasulti sa ingon siya nagpasipala kinsa bang aron makapasaylo sa mga sala kun dili usa lamang ang Dios. Kini tungod kay wala sila masayod nga si Jesus mao ang Kristo. Sa unsang paagi pasaylo ang mga sala usa ka tawo sa Levitico kapitulo 17 bersikulo 11 kay ang kinabuhi sa unod ana sa dugo ug ako naghatag kaninyo niana aron sa pagtabon sa sala sa inyong mga kalag sa ibabaw sa halaran. Kay ang dugo mao nang himo pagtabon sa sala tungod sa kinabuhi. Wala pa kaayo madugay sukad nga tin-aw nga napamatuod-an sa siyensya nga ang kinabuhi sa unod ana sa dugo. Tingaling
mga usa ka gatos ka tuig o kapin pa lamang apan ang basahon sa Leviticus gisulat sa niadtong 3,500 ka tuig na ang milabay kay ang kinabuhi sa unod anaa sa dugo ug kay ang dugo mao ang nagahimo sa pagtabon sa sala tungod sa kinabuhi. Mao kini ang hinungdan nga sa panahon sa daang tugon sa dihang ang mga Israelita makasala mag-ihaw sila og karnero, kanding o baka og isablig ang ilang dugo sa altar sa pagtabon sa sala aron mapasaylo ang ilang mga sala, di ba? Sa mga Hebreo, kapitulo 10, bersikulo 4, apan sa kay dili gayud mahimo nga ang dugo sa mga baka ug sa mga kanting makapala sa mga sala. Ang dugo sa mga hayop dili makapaspas sa mga sala sa mga tawo. Apan nganong gisugo man sila sa paghalad ug mga halad nga dili gayud makapasaylo sa mga sala. Tungod kay dili kadto ang tinuod nga mga halad, kundi pasiuna lamang kadto sa pag-abot ni Kristo Jesus nga sama sa usa kaniyang karnero. Busa sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 18 hangtod 19 na hingsayaran ninyo nga kamo wala pagtugsa gikan sa walay pulos ninyo nga pakinabuhi nga inyong gipanunod sa inyong mga ginikanan pinaagi sa mga butang nga magabok ingon sa bulawan unsa sa salapi kundili sa bilhon nga dugo ni Kristo ingon sa usa ka tero na walay buling ug walay mansa mao ra kini ang paagi aron mapasaylo ang atong mga sala. Ug kini gipahayag sa mga Hebrehanon kapitulo 9 bersikulo 22 ug gawas sa pag-ula sa dugo walay pagpasaylo ingon usab sa Hebrehanon kapitulo 9 bersikulo 12 miingon siya nga gibuhat niya kani kundili pinaagi sa iyang kaugalingong dugo sa nakabot niya ang walay katapusang mga pagtubos. Gusto si Jesus namatay sama sa usa ka karnero mibayad sa atong mga sala. Kung atong tan-awon ang unang Juan kapitulo 3 bersikulo 5 kini nag-ingon ug hibayloan ninyo nga siya gipadayag sa pagkuha sa atong mga sala ug diha kaniya wala man ining sala. Ang rason nga mianhi si Jesus niining kalibutana mao ang pagkuha sa atong mga sala. Sanglit wala siya'y sala, kinahanglan siya'y mamatay. Alang kanato aron makuha ang atong mga sala, di ba? Busa niadtong panahona, bisan wala pa mamatay si Jesus. Siya miingon, anak, gipasaylo ang imong mga sala. Gingon niya kini tungod kay mamatay siya sa krus. Husda ba kana? Gipasaylo ang imong mga sala. Bisan sa daang tugon, dugay pa una may abot si Jesus. Nag-ingon sa Isaías kapitulo 44 bersikulo 22, gipaspas ko ingon sa usa ka mabaga nga panganod ang imong mga kalapasan ug ingon sa usa ka panganod ang imong mga sala bumalik ka kanako kay gilukat na ikaw. Bisan kung ang mga tawo makasala batok sa usag-usa kanang sala gidala gihapon ngadto sa atubangan sa Dios. Kini tungod kay nakalapas sila sa balaod sa Dios. Bisan pa kung muduol ka sa tawo, mangayo og pasaylo og hingpit nga mobayad og mag-ayo sa kadaot. Ang problema dili gihapon hingpit nga masulbad. Dili kini masulbad gawas kung ang Dios mismo ang magtuldi niini. Ang mga sala nagbabag sa atong dalan paingon sa Dios sama sa baga nga panganod o dasok nga gabon. Apan siya miingon nga gipapas ko ingon sa usa ka mabaga nga panganod ang imong mga kalapasan ug ingon sa usa ka panganod ang imong mga sala. Sa dihang miingon si Jesus dito sa krus, hingpit na. Miingon na siya nga paspasan niya ang atong mga sala. Bumalik ka na kanako kay gilukat ko na ikaw. Gisgutan niya dinhi ang kapasayloan sa mga sala. Basahon nato nga dunggan ang Efeso kapitulo 1 bersikulo 7. Efeso kapitulo 1 bersikulo 7. Basahon nato nga kaniya ana ang atong katubusanan pinaagi sa iyang dugo ang pasaylo sa atong mga paglapas sumala sa pagkadato sa iyang grasya. Diha kaniya kita adunay katubusang pinaagi sa iyang dugo ang kapasayloan sa atong mga sala sumala sa kadayagaya sa iyang grasya. Ang katubsanan nagpasabot sa pagbayad sa mga sala alang sa ubang mga tawo ug pagluwas kanila.
nakadawat kita og kapasayloan sa mga sala. Pinaagi niya ng dugo ay walay katapusan nga katugsanan, ang walay katapusan nga pasayloan sa mga sala nahimo na dili ba kini katingalahan atong gimantala karon ang kamatuoran nga nahimo ni Jesus. Si Jesus mingon sa mga Hudyo niadtong panahon na sa dihang si Jesus mingon sa paralytic, "Anak, ang imong mga sala gipasaylo na." Ang mga eskriba mingon kini pagpasipala ang ilang gipasabot, "Ikaw nga usa lamang katawo, naghimo sa imong kaugalingon ni Dios, kinsa may nakapasaylo sa mga sala gawa sa Dios?" Ang mga eskriba moingon niini tungod kay wala sila mahibalo kung kinsa si Jesus. Si Jesus mao ang Dios nga nagpakatawo, dili ba? Mao kana ang hinungdan nga giingon sa Juan kapitulo 10 bersikulo 30, "Ako ug ang akong amahan usa lamang kami." Sakto kana, sila usara. Mao kana ang hinungdan nga si Jesus mingon nga ang ilang mga sala gipasaylo tungod kay iyang matuman ang walay katapusan nga katabusan. Atong tan-awon ang Juan kapitulo 20. Juan kapitulo 20 bersikulo 21. Juan kapitulo 20 bersikulo 21. Unya si Jesus miingon pag-usab kanila, "Kaninyo ang pagkidait ingon nga ang amahan nagsugo kanako. Sa maong pagkaagi ako naggasugo kaninyo. Ug sa nakapamulong siya niini miginhawa siya kanila ug mingon kanila, dawatan ninyo ang Espiritu Santo kung bisan kinsang mga sala nga inyong pasayloon kana gipasaylo kanila, kang bisan kinsang mga sala nga inyong punggan kana ginapunggan kanila." Kini ang mga pulong sa nabanhaw nga Hesus ngadto sa iyang mga tinun-an. Ipakita niya kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid nga nagpahibalo kanila sa kamatuoran nga siya nabanhaw. Unya mingon siya, "Ang amahan nagsugo kanako, sa maong pagkaagi ako nagkasugo kaninyo." Mihani si Jesus tungod kay ang Dios nahimong tawo nga nagdala sa tanang sala sa katawhan sa iyang lawas. Ug siya namatay sa krus isip halad sa sala aron sa pagtubos sa tanang sala sa mga tawo sa kahangturan. Gibuhat niya kini nga bulatonon, kini nag-ingon sa Juan kapitulo 19 bersikulo 30, kini nag-ingon, "Hingpit na unsa ang nahuman na." Iyang hingpit nga natuman ang walay katapusan nga pagtubos, hingpit na iyang natuman ang tanan. Siya miingon, sama sa pagdala kanako sa amahan, si Jesus nakatuman sa walay katapusang nga pagtubos. Iyang gilaglag ang gahom sa kamatayon ug karon siya nabuhi pag-usab. Ug siya miingon, "Ang amahan nagsugo kanako, sa maong pagkaagi ako nagsugo kaninyo." Nga nagpasabot niini mga pulunga sama sa pagdala sa Dios Amahan sa Ginoo aron pagtuman sa walay katapusan nga pagtubos. Karon siya miingon sa naluwas nga mabalaan, "Gipadala ko usab kamo, dili lamang sa mga tinun-an, apan ngadto usab niadtong naluwas." Na kiniadto sa bersikulo 22 sa Juan kapitulo 20 bersikulo 22, ug sa nakapamulong siya niini miginhawa siya kanila ug miingon kanila, "Dawatan ninyo ang Espiritu Santo." Atong basahon usab sa dungan ang bersikulo 23, "Kang bisan kinsang mga sala nga inyong pasayloon kana gipasaylo kanila, kang bisan kini mga sala nga inyong punggan kana ginapunggan kanila." Mingon siya sa mga katingalang pulong, sama sa pagpadala kanako sa amahan, si Jesus gipadala ug gibuhat niya ang tanang buhat sa pagtabon sa mga sala. Busan gipadala ko kamo alang sa unsa sila gipadala. Gipadala sila aron maintala ang kamataoran ang nahimo sa Ginoo sa krus. Ug siya miingon, gihupan niya sila ug miingon kanila, "Dawat ang Espiritu Santo." Ang Espiritu Santo mao ang espiritu na pagkabanhaw. Siya nagmantala sa kamatuoran sa pagkabanhaw. Ang bisan kinsang mga sala nga inyong pasayloon kana gipasaylo kanila, dili ba kini katingalahan? Ang bisan kinsang mga sala nga inyong punggan kana gipang punggan kanila. Unsay buot pasabot niini? Walay mas katingala pa kay niining pulonga. Si Jesus nagpasaylo sa atong mga sala sa walay katapusan dito sa krus. Ug kun ang usa ka tawo makasabot ang motuon niining kamatuoran ug iyang mentala kini nga kamatuoran ngadto sa uban,
ang ubang mga tawo makadawat usab og kapasayloan sa mga sala. Unsa ka katingalahan ang atong gibuhat kung atong imantala ang katamatuoran nga nahimo sa Ginoo. Kung atong iwali ang ebanghelyo pinaagi sa Espiritu Santo, kanang nga tawo na pasaylo siya pasaylo hangtod sa hangtod. But pasabot sila maluwas. Ang mga pulong, ang binsang kinsang mga sala nga inyong pungkan, kana ginapungkan kanila. Nagpasabot kung atong pasagdan sila ug dili magwali kanila. Kung mao sila moadto sa impierno, kung sila mapagbilin nga ingon ni ana sila siyempre moadto sa impierno. Mga iksyon, hibalan ba ninyo kung unsa ka katingalahan ang atong gibuhat, gitugyan niya kanato ang bulahaton sa pagmantala sa walay katapusan nga katabusan nga nahimo sa Ginoo sa krus. Kung ating iwali ang ebanghelyo ug dawaton nila ang pulong kadtong mga tawhana makadawat kapasilan sa mga sala apan kung biyan lang nato sila nga dili sila may evangelize ang pulong nagpasabot sila magpabilin ingon gihapon sila niya na ug adto sila sa impierno. Sa Roma kapitulo 10 bersikulo 14 na unsaon nila ang pagtawag kaniya nga wala nila pagtuo ug unsaon sila pagtuo kaniya nga wala sila hindunggi ug unsaon nila ang pagkadungog nga wala may magwawali ug unsaon pagwali nila gawas kung sila ipadala bisan kung nahimo ni Jesus ang walay katapusan nga katabusan unsa may kapuslanan kung wala kini giwali. Sakto ba? Moadto sila sa impierno nga walay hingpit nga nahibal-an bahin ining busa ug unsaon nila ang pagtuo kaniya nga wala sila hindunggi ug unsaon nila ang pagkadungog nga walay magbawali. Kung walay mumuhalin ini, dili sila makadungog sa ebanghelyo. Kung dili sila makadungog, dili sila motuo. O kung dili sila motuo, maadto sila sa impierno. Busa pagkatalagsaon sa buhat nga kinahanglan natong buhaton. Ang buhat nga gibuhat ni Jesus ay ang tigidagyan nakaron ka nato. Atong tanawon sa makadyot ang Juan kapitulo 14 bersikulo 12 atong basahon ang Juan kapitulo 14 bersikulo 12 sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo moto kanako magabuhat sa mo usab nga mga buhat nga gibuhat ko ug pagabuhaton niya ang labaw pa ini kay ako moadto sa akong amahan. Si Jesus mingon sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo ang moto kanako magbuhat sa mao usab nga mga buhat nga gibuhat ko ug pagabuhaton niya ang labaw pa niini. Human sa pagkasaka ni Jesus sa langit, ang mga tinun-an nagawali sa ebanghelyo, ilang gibanhaw ang mga patay sama sa gibuhat ni Jesus. Giayo usab nila ang mga masakiton, gihimo usab nila ang mga milagro nga gihimo usab ni Jesus. Bunsa-unsa man ang mas labaw pa niini nga mga buhat. Kini nagpasabot nga kung imong imantala ang kamatuoran, nga ang mga sala gipasaylo niya hangtod sa hangtod, makadawat sila og pasaylo. Magabuhat sa mauusab nga mga buhat nga gibuhat ko. Mahimo nato ang buhat nga gibuhat sa Ginoo. Siya miingon, ang bisan kinsang mga sala nga inyong pasayloan, kana gipasaylo kanila. Sa Juan kapitulo 20, bersikulo 23 sa Katolisismo, sila nag-ingon nga ang Papa adunay awtoridad sa pagpasaylo sa mga sala. Siya giingon nga mipuli kang Pedro, sila nag-ingon nga ang Papa adunay awtoridad sa pagpasaylo sa mga sala. Apan dili niya kini mahimo nga mag-inusara mao ang ihatagan usab niya ang mga pari og kataridad. Busa ang mga pari mingon ang imong mga sala gipasaylo na. Gisulti nila kini kung usa ka tawo kupinsal og moingon nakahimo ako sa ingon ini og ingon niya na nga sala moingon ang pari gipasaylo na ang imong mga sala og gipasaylo na kini apan kung moingon siya dili ko kana pasayloon magpabilin kini dili kana ang gipasabot. Niining bersikulo sa Biblia, kini nagpasabot nga kung imong imantala ang kamatuoran nga gituman ni Jesus sa krus, sila mapasaylo. Ug kung dili nimo kini maantala og buhian, sila moadto sa impierno. Nahiluban ba nimo kung unsa kakatingalahan nga kinahanglan natong iwali ang ebanghelyo? Kung ang usa ka naluwas nga tawo patak sa iyang baba o dili mag-ebanghelyo, walay maluwas, di ba? Busa unsaon man kung dili kini nato maintala. Mga iksyon, kinahanglan kitang makakugihon sa pag-ebanghelyo, dili lang ato sa summer retreat, apan sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi, ang mga tawo nga wala pa maluwas na tawo ni ining kalibutan aron maluwas. Mao kini ang hinungdan nga nganong buhi pa sila karon, busa nganong buhi pa man ang mga naluwas karon. Kita mabuhi aron miantala ang kaluwasan, ang mga naluwas ba mabuhi aron mahimong adunahan sa mga tawo ni ining kalibutan aron makakaon og maayo. Mabuhi nga, komportable, o maglipay ni ining kalibutan na. Siyempre, dili. Mga igsoon, unsa ka katingala sa inyong hunahuna kung adto nakita sa langit. Kaya mga tao wala masayod. Bisan ang mga naluwas na hadlok sa kamatayon, apan ang lang
kanato nga naluwas nga adlaw sa atong kamatayon. Usa ka mahimayong adlaw. Sa Salmo nag-ingon, hamili sa pagtan-aw ni Jehova ang kamatayon sa iyang mga balaan. Gingon pinadayag sa kapitulo 14 bersikulo 13, mga bulahanan ang mga namatay nga sukad karon mga matay diha sa Ginoo. Oo, nagingon ang espiritu kung mamatay kang usa ka naluwas nga tawo moadto dayon siya sa presensya sa Dios. Sa Lucas kapitulo 16 bersikulo 22, sa dihang namatay ang lalaking dato naganto siya sa Hades. Ang kahulugan sa ngalang Lazaro mao ang Dios mao atong katabang alang sa mga naluwas nga tawo. Ang Dios mao ang atong kalipay ug paglaom. Apan asa man miadto si Lazarus dihang namatay siya, gidala siya sa mga anghel ngadto sa bakan ni Abraham. Misulod siya sa langit. Kung mamatay ang usa ka naluwas nga tawo, dadon siya sa mga anghel ngadto sa presensya sa Dios. Adunay usa ka igsoon nga nagsimba uban kanato dinhi sa Soul Center Church. Usa siya ka professor sa universidad ug sa katapusan mibalhin sa iglesia sa Life of Mission human siya meritero. Sa dihang nagwali ko sa ebanghelyo sa Paris, gitawagan nako siya og nakisulti kaniya sa makadyot. Pagbalik nako sa Korea, namatay na siya. Gisultihan ako sa iyang asawa nga sa dihang nag-uban sila sa kwarto sa ospital, mingon siya, adunay usa ka lalaki nga nagsulob og puti nga naglingkod tupad nako. Apan walay lain didto, usa ka anghel ang miadto aron kuhaon siya. Mga igsuon sama sa nahisgutan sa Lucas kapitulo 16 bersikulo 22, silang mga naluwas moadto sa langit. Busang nganong madlok man ang usa ka tawo nga naluwas sa kamatayon, kini ang labing mahimayaong adlaw, ang bugtong hinungdan. Nganong nagpadayon kita sa pagkinabuhi niining kalibutana, dili tungod kay nalingaw kita sa mga butang niining kalibutana, sama sa mga dili magtotoo. Nagkinabuhi kita tungod kay adunay pakitay trabaho nga buhaton. Aron makawali sa ebanghelyo, kita nabuhi kini ang labing dako nga misyon sa Ginoo. Ang iyang sugo ug ang dakong katuyuan sa atong Kristohanong kinabuhi. Sakto ba kana? Apan ang uban moingon, bisan kung dili ako magwali, adunay lain nga muwali. Oo, ang uban moingon ni ana. Apan kung ubarog ka tubangan sa Ginoo, sa imong hunahuna, mahimo ba kini nga usa ka pasangit? Sa ikalawang Korinto kapitulo 5 bersikulo 10, kay kinahanglan kitang tanan igapahayag sa atubangan sa hukuman ni Kristo. Gikan sa adlaw nga kita maluwas hangtod sa adlaw nga kita'y mubarog atubangan sa Ginoo. Kita makahukom base sa atong pagkinabuhi kung kini basumala sa kabuton sa Dios, kung siya nahimot kanato ug kini kita nagbuhat ba sa mga butang nga angay buhaton sa usa sa Kristohanon, kini ang paghukom alang sa ganti. Adunay nagpadayag siya ug adunay usab pagkabadlong kung adto sa Ginoo. Sa unang Korinto kapitulo 4 bersikulo 5 nag-ingon nga og unya ang taga sa tagsa makabaton sa iyang pagdaig nga gikan sa Dios, apan pagdaig lang ba kini dili adunay usab pagbadlong? Sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 20, ikaw daotan og tapulan nga ulipon, adunay usab pagbadlong. Mga igsuon, dili nato angay usikan ang panahon nga gihatag kanato. Wala na kitay daghang panahon nga nahabilin aron iwali ang ebanghelyo. Usa ka adlaw ang Ginoo kalit nga mobalik ug ang atong kinabuhi dinhi sa yuta. Matapos og kita mobarog sa iyang atubangan, ang tanan bahin sa atong kinabuhi gikan sa panahon nga kita naluwas hangtod sa adlaw nga kita uban sa Ginoo ipadayag. Maayo ba ang tanan kung mahitabo kana? Kung ang Ginoo mangutana, unsa ang imong gibuhat sa buhi ka pa? Motuwag ka og daghan ko gikaon nga pagkaon. Adunay isa ka istorya. Namatay ang amahan sa usa ka lalaki. Ang anak nga lalaki miadto sa usa ka tugad nga magtutudlo og nangutana, namatay ang akong amahan. Unsa ang akong ibutang sa iyang lapida? Ang mutudlo mitubag, unsa ang gibuhat sa imong amahan? Anak nga lalaki mitubag, wala siya gibuhat. Himsog siya mukaon og maayo og nagpuyo na komportable hangtod nga siya namatay. Ang matutudlo mingon nga balik human sa pipila ka adlaw. Pagbalik niya, ang matudlo mingon kaniya, isulat kini, mikaon siya og namatay. Wala na ilaing idugang mikaon siya og namatay. Mao ba kini ang hinungdan nga nung kininabuhi? Kanunay na akong gipambit ang lapida sa bantog nga ibangil siya nga Del Moody. Mabasa niini ang mga pulong sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 7 ug ang kalibutan nagaagi og ang mga kalimngon niini apan ang mga
nagabuhat sa kabubuton sa Dios, nagapadayon sa walay katapusan. Siya ang nagabuhat sa kabubuton sa Dios, magapabilin sa walay katapusan. Mao kini ang nasulat sa iyang lapida unsa ang kabubuton sa Dios. Kini aron pagpahimuot sa Dios, kini ang buhat nga gisugo sa Dios nga atong buhaton. Lubaw sa tanan sa Juan Kapitulo 5 bersikulo 24, ang nagapatalinghog sa akong pulong na nagatuo kaniya nga nagisugo kanako may kinabuhi nga walay katapusan. Ug sa Juan Kapitulo 6 bersikulo 40, kay kini mao ang kabubuton sa akong amahan nga ang tagatagsa nga makakita sa nang ug moto kaniya may kinabuhi nga walay katapusan. Ang dakong kabubuton sa Dios mao nga ang mga tawo nakadawat og kaluwasan pinaagi sa ebanghelyo. Nasabtan ba ninyo? Nini nga retreat usab magampo og magtinabangay kita aron daghang mga kalag ang maluwas og magdala og kalipay sa Dios. Si Apostol Pablo mingon sa Roma Kapitulo 1 bersikulo 16, kay dili ko kag-awlaw ang maayong balita ay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa tagsa-tagsa nga matuo. Kay dili ko kagaulaw ang maayong balita. Maulo ba kita sa pagwali sa ebanghelyo? Dili kita angay maulay sa pagpasagad iniini. Ang tagsa-tagsa mituo kaniya mo ang mga tawo makadungog sa ebanghelyo, makasabot sa grasya sa Dios ug motuo ang ebanghelyo miingon gahom sa Dios alang sa kaluwasan. Busa unsaon nato pagpadayon sa pagsangyaw sa ebanghelyo kung daghang kalag ang pinaagi sa ebanghelyo, ang himaya hihatag ngadto sa Dios Ama. Nang hinaot ko nga naghimo nakita og mga plano kung kinsa ang atong imbitahon alang sa summer retreat. Padayon kong nakadawat og mga tawag, ang uban nag-ingon nga nagplano sila nga magdala og labaw sa 10. Nangandam sila sa pagdala alang sa unang batch sa summer retreat ug ang uban alang sa sunod nga mga batch. Nagplano sila nga motambong balikon aron ang ebanghelyo mosangyaw. Magampo kita nga kinasing-kasing ug motuo nga ang Dios mohimo pag-usab sa iyang dakong buhat. Nang hinaot ko nga ang tanan adunay tinguha nga makig-isa sa buhat. Mag-ampo kitang tanan, malilion namong amahan nga Dios sa langit. Salamat sa imong dakong grasya nga imong giluwas kami gikan sa paglakaw sa sala ug pagpalayo kanimo ug sa paghatag kanamo sa kinabuhing dayon ug buhing paglaom. Karon tabangi kami nga naluwas pagwali sa ebanghelyo sa Dios ngadto sa mga makasasala ug sa mga nawala aron ang dakong buhat sa Dios matuman og daghang nawala nga mga kalag nga maluwas. Nagampo usab kami nga sa moabot sa nga summer retreat daghang mga kalag makadawat sa kaluwasan nga magdala og himaya sa Dios nga Amahan. Hinaot nga ang tanang mga igsoon makahiusa sa kasing-kasing alang iniining buhat mga magtinabangay alang sa ebanghelyo aron imong matuman ang mga dakong buhat sumala sa imong kabuton. Palihog gamit ang matag usa kanamo nga bilhon sumala sa imong katuyoan. Kini ang among pagampo sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.